Liberate Cebu. Nag-antos na ang katauhan sa probinsya. Especially sa province of Kini matud pa ang rason ni Pamela Baricuatro sa iyang pag-atbang ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa umaabot nga midterm elections. Kini ang labing unang higayon nga modagan sa politika si Baricuatro. Siya mo kandidato ubos sa Partido Demokratiko Pilipino. Gani karong adlaw, nagtapok dinhi sa syudad ang mga lokal nga miyembro sa maong partido gikan sa Sugbo ug Bohol. Formal sab nilang gipaila-ila ang bag-ong umol nga grupo sa Team Liberate Cebu. Nangulo sa maong kahugpungan si dismissed Cebu City Mayor Mike Rama. Kinsa mihisgot siyang kapigot sa pagsawsaw sa kasamtangang gobernador ngadto sa mga kalihukan sa dakbayan sa Sugbo. Ang gobernador sigig sud sa syudad sa Sugbo. Unya, nakadungog na mo sa among kandidato. Nganong dili man ka magsigig tan-aw, na perti madayon dako ang problema diha sa probinsya. So I hope unta duyugan mo sa mga Cebuano para ato nang i-liberate ang Cebu. Kay daghan na kayo gaantos, puro lang propaganda. Richest province, daghan kayong nag-antos, daghan kubre. Nagmagahi sab gihapon si Rama nga ang iyang termino motapos sunod tuig bisan pa man siyang dismissal order gikan sa ombudsman. Mayor, and my term will end on 2025. Therefore, pagkuwan lang mo kay time na nga sa mga abogado o niya abangan ang susunod. Lakip sab sa mga nitambong sa maong kalihukan ang kanhi mayor sa syudad sa Lapu-Lapu, Paz Radaza. Idagan kong balik kay gitanaw na ito nga panginahanglan sa mga katawan. But I think open naman siguro the people are there. Ang akong kusog na sa katawhan. Anyway, muwata lang ninyo kung sa resulta sa election. Anaasab si Bingol Villo, aspiring mayoral candidate sa lungsod sa Konsolasyon, kinsa ning saysay nga siya mao'y magdala sa kabag-uhan nga gipangita sa katawhan sa Konsolasyon. Enforcer na puwang sa training o kaning seminar ang ato ang mga traffic signs wala gyud nato makitaan din ha dili na pahimutan barog unya nitubag sa singgit sa katawhan sa Konsolasyon nga gusto na gyud sila og kausapan ug kami maisog nga dibarog para sa katawhan sa Konsolasyon. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.